Ang kalipay nga gisaad ni Kristo, mga igsuon, kalipay nga walay makaagaw gikan kanato. Nakasuway na mo ang kalipay nga di gyud pwedeng masagulan or di gyud madisturbo og laing tao. Kasuway na mo ana. Kana bang lipay ka nya tamparoson din ka sa imong bana nya lipay ra gyapon ka. Di gyud mawa ba ang maong kalipay. Kasuway mo ana. Lipay ka kay na-promote ka sa trabaho pero pag-abot nimo sa balay nagpasad-pasad sa ilang mga butang imong anak, wa pagyoy klaro nga mga tuman sa sugo, di ra gyud ka masuko, kanang dili ra ka makuan ba, di na ka madisturbo. Kasuway mo ana. Awa mo kasuway. Kanang lipay kay ka kay nipasar ka board exam unya nasakit dayon kag cancer nga stage 4 pero di jud ka maguol, lipay ra gyud ka. Kasuway mo ana. Or gusto mong musuway? Ha? Gusto mo? Nawa di ba? Ngano man nga wa man ta kasuway kay ana or jutay ra man ang nakasuway tungod kay ang maong kalipay nga gihatag ni Kristo, kalipay nga bunga sa atong pag-antos. Ang tao nga andam muantos mauray makabaton ni anang maong kalipay. In short, kanang maong kalipay dili na siya kalipay nga panganduyon nato, kung dili gasa kana sa Dios, bunga sa atong pagsunod kanunay sa iyang kabubuton. Mao na siya ang kalipay. Pero kana ganing kalipay nga atong gipangandoy sama nang mupasar ta ko sa board exam, ma-promote unta ko, makatukod unta ko balay sa pagilain. Higugmaon na unta ko sa akong mga anak, tahuro na unta ko sa akong mga anak, higugmaon na unta ko sa akong bana, muundang na unta nisbisyo ang akong bana, muundang na unta sa iyang kabuang kining akong mga igsuon. Kana gani nga maong mga pangandoy ang atong basihan sa atong kalipay, dali kay nang maagaw og tao or maagaw sa yawa. Kay kani manggong yawa mga igsuon mao ni tig snatch sa atong kalipay. Kanang yawa ba? Kaila mo yawa? Lingay mong tupad ing ibaw ka nga naay yawa di tupad nimo ingna. Kay kanang yawa mo na tig snatch, iyan ang kwaon ang atong kalipay. Tanawa lipay ba ka nga healthy ka? Tubag. Nya nalipay ka nga healthy ang imong buhok. Yang anong imo man ang gikuluran? Healthy ra ba na? Nalipay ka nga naa kay kilay. Anong imo man ang gikiskis? Gihilisan na mo na ni mo badlis. Ano mga inana ba? Isnats ginasyawa. Dili na pwede nga kuan. Di na pwede nga kana ganing magpermanente tungod kay ang kanimang guni ang yawa gusto niya nga maratol ta, gusto niya nga magkaratol-ratol o mahadlok ta, kay inikaratol na to, ikahadlok na nato, matrap na taniya, makuha din taniya sa iyang temptation. Anabitang ni kuyog kong panagat katong seminarista pa mi, mukuyog mi og kanang mga immersion ba sa mga mag-uuma. Ni ako kay mag-uuma man ko, dito ko gi-immerse sa mga mananagat haron makasinati sa miskinabuhi sa mananagat. Nya nay panahon nga magbutang migbaling nana niya ingnon ko sa akong tatay-tatay, disturbuha dito Chris, pagdaag ka ng puspusan ang tubig ba aron ang mga isda maratol.
ikaratol sa isda, mahapasok ngadto sa katong pukot, katong giana ba? Matrap dayon. Ikaratol ba? So, di man sad mo ka-imagine. Oy, kanang isda ba? Ibong anaon niya mo, ana-ana mo na, mo dagan-dagan mo na sila. Inigratol na, sige mo pos dito daprin, kabuang na silang dagan, maabot na to sa baling, makuhas bukot, adi nakabuhi. O na siya. Nya, kung relax ta, kung nagsigitag tuman sa sugo sa Ginoo, mahimo gitang relax. Mahimo tang stable emotionally, physically, and spiritually. Ang tao nga stable o hunahuna, kasing-kasing o iyang lawas, maglisod ang yawa o tintal. Muna si Jesus, stable kay siya, gilamparo, ikulata, hilom lang. Si Maria, stable kay emosyon, iyang anak, ipakita yung gilampasog maayo sa pag-torture. Lang, relax lang. Hiling nga imong tupad. Yung na relax ra kag masunog ron inyong balay. Yung na ano? Sige ba, yung na relax lang. Oy, magsige tag-ampo. Muna, usahay, sayop ang atong pag-ampo sa Ginoo. Kaya ang atong ampo sa Ginoo, stability. Ayaw pag-ampo og stability. Kaya kanang stability sa kinabuhi, produkto ra na sa atong consistency. Sabot mo? Ang stability in life is a product of our consistent commitment to follow the will of God. Kana bang muktuman kita sugos Ginoo, tanawa imong kiskisan, imong kilay, magkaratol-ratol ka. Magsige na kag pangitag unsa pagyoy maayong ibadlis, maayong ibadlis. Nya magsige na kag siding sa samin, naangay ba ning pagkabadlisa? Ang ending diri pareha ba kag ending diri ari? Kay usahay malapas man diri ari nilapas. Ana, kay ikaw na may gahimo, wa naman ka motugot nga ang Ginoo mo'y maghimo, maratol na ka. Imong buhok, imong kuluran, aron nindot ka tan-awon, sa sige nimong kolor, magsige na kag karatol sa punuan sa imong buhok, kay magsige man nagkausab ang kolor diha. Gawas man kitong tinuod. O ikaw dili na tinuod imong gibuhat, isip bana, sige kang dugdog anang babae nga di nimo asawa, tungod lang kay lami lagi na dulgan, magkaratol-ratol gyud ka. Di na jud stable ang imong kuan, kay naghimo-himo man kag imong kaugalingong kalipay. Kuha mo na, be consistent sa imong commitment to do the will of God. Buhaton ko gining sugo sa Ginoo. Sa kaniadtong uyab pa na nimong imong asawa, lami kay dang dulgan, nya karon luod na kay ignaong, sige gyud, consistent gyud. Mo na nga ang panaad sa kaminyoon, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer. Asa kutob, tulo ra gyud kabuk ang ni-reply, till death do us part. Ang uban mingon, depende. Ingon kang depende, adi naka-stable. Kay hain gani ng kondisyon nga imong ibutang sa imong kinabuhi, maunay working place of Satan. Kana bang kondisyon ba? Muna love without condition. Kay na gani kondisyon ang imong love, mauna na ang moment ni Satan to work. Working place na ni Satan ang kondisyon. Kana mo yung kasi imong bana, bantay ha. Bantay lang ko. Ako, tininuod ba gining ako nimo. Ako, faithful ba ako nimo. Ikaw ay lang yung pagbinuang. Magbinuang gani ka, bantay lang yung ka. Amaw na ito'y timanan si Yawa. Karon, narada ay mong kondisyon diha. Ako dayon kang birahan diha dapitan. Nada yun mo text ni mo ikasunod adlaw, hibaw bakaday unsa na imong bana day buutan, tan-aw nimo sus kana akong bana, believe jud kay ko ana buutan day ayaw intawog salig ana mga klasihas tao day.
Ha? Nga naman? Wala ka na, so good na. Sa gusto kang padadag picture, wala, ito na, so good. Ano ba? Pisting natin ako. Ikaw ahas kang dako. Imo da yung damagan imong bana iniguli, imo da yung kupugag maayo. Nya moingon ning imong bana, "Unsa man ka? Ngano man ka? Unsa? Ikaw da buanga ka? Unsa man ning gas picture?" Ihapak pa nimo siyang naong ang imong ang cellphone. Sunod buhaton sa imong bana, biyaan ka. Buang-buang manday kang asawaha ka, tinarong ta diri imo gitang sigihag sulti anang dautan adto makamutuo anang lain hinoong tao di makamutuo nako may pagtinud-on ko ni imbis ta to agbay ra unta to nagduog na Ginoon sila agbay ra man gutugod nakaagbay ba nagpa-picture kay reunion nila nya iya man tong ex sa una pag kuan pa pag kanang college ba nya ga reunion iyang giagbayan pag picture na pero pagbay ra guto wa agoy lain kuan imo mangikupugan na dog na Ginoon check in na Ginoon nya adto pa to magpahaba nimal ning asawa nako kiha man tag-akyos noon na imbis agbay ra ko nimo siya nganong agbay ra man sa to imong gibuhat na pwede ra man yung pasubraan to ana sobra na tutok ba mo nako mo na ang kalipay tinud-anay naa sa atong stable and consistent obedience to God's will. Mabita lang ako din di madyo kay paspas ang atong halin sa SBF dag no or maghinay-hinay pero di lang gyud ko ma-discourage. Sige lang gyud ko kay do na may panahon mugana ra sad mo pamalit kay anang tandugon mos Ginoo ba mudako-dako sting halin ani no. Napatay mga 39,477 nga SBF dag kaning para sa atong kumbento og mahurot ni kahalin mabayra nato atong utang pero di ganini mahurot paghalin antos gyud ang atong giutangan unsa man lingay mong tupad ing na imong paantoson ang nagbuhat sa kumbento ing na okay ra nimo nga mag-antos sila na humana man na nilag trabaho niya atong paantoson portigi nilang antos og paspas ang nagtrabaho para gyud mahuman niya ato pag yung paantoson kita nga wa mag-antos pagtrabaho ana magbuwad sa init og mo spend og time sa pagsigig monitor kita na lang sad mao imuhatag sa atong gamayng pag-antos sa pagpagawas sa atong tampo usa ka slot 10 minos pwede sad og 16 slot challenge nga tag 8,000 di ba matud pa ni Kristo mura ginagbabayi nga kaanakon sakit inigdayong panganak pero inikakita nimos bata nga natao ang imong kalipay mupapas niadtong gamayng kasakit mo na ini kasunod tuig bunyag na sad awa mo kasabot lagi siya raw mo kagayt sana malimot ka ba nga sakit hasol de kayo og sakit kayo ning pagmabdos og pagpanganak malimot ka mo na magsige na lang sa kagpanganak kada duha ka tuig okay malimot man ka ana mao na siya ang kalipay nga gikas Ginoo so kamo sang murag muantos pagpalit kitang muantos og slot palit og slot sakit ni hatag nato pero inigbaos na sa grasyas Ginoo nato makalimot gyud ka sa imong kasakit makaingon gyud ka wala na akong hahanapin pa mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa giakyos siya gikulata himuag istorya relax ra gyud si San Pablo ang nagkagubot ang mga nag-akyos niya gipangulata na tong uban dito pero si San Pablo relax ra nganuman nagbuhat ra man ko sugo sa Ginoo ako sad relax ra sad kong baligya ninyo bahalag di na mo mamalit magkagubot mo diha sige kahangol anang inyong mga properties ako relax ra ko muduol mo na ako pader gubot kay imong pamilya sayong ra kay na day palitilan nagslat
Ana. Nya batasan na lang pod ang pag-share. Sama sa imong pag-share sa imong kwarta dinhi sa simbahan, i-share lang po na ang imong igsuon nga nangutang nimo nga wa mo bayad. I-share ba? Ayaw na paningil. Ayaw na paningil. Kay sama nga inigpalit nimo og slat dinhi, daghan kag mabalik gikas Ginoo, inig di sad nimo maningil anang utang anang imong igagaw ba, higala ba? Tagaan sa kas Ginoo og daghang grasya. Di na mo kinahanglan magkinihaay, maggubot pagyud mo, magbinungulay, magpost-post sa social media, magdinaotay. Dako na kaayo ang kadaot. Maratol mo samot ana, no? Maratol. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na di ka maningil nag-utang. Ing na di na ka maningil. Ana. Nya mo ingon gani siya. Di na ko maningil oy. O ka na. Mo na ipinakanindot. Sige, manindog na ta.